Gipresenta atol sa press conference sa kampo sa 701st Brigade sa Philippine Army sa Mati City, Davao Oriental ang kadre sa NPA nga misurrender sa mga sundalo. Siya si Cristone June Latiban Monzon, 29 anyos, nga mas naila sa pangalang Jong Monzon. Kauban ni Monzon sa pagsurrender sila Dato Mentroso Tumag sa Malibato, Platoon Supply Officer, ug Danny Tiklunay Malibato, Political Guide sa NPA. Si Monzon ang second political instructor ug sa kanhi Secretary General sa Pasaka. Matod ni Monzon nga usa siya sa nagpaluyo sa pagpang-recruit og mga lumad aron dalhon sa UCCP harad sa Davao City. Giangkon niini nga kauban niya si Chad Book ug laing upat ka mga kauban niini nga napatay sa engkwentro sa milabay nga bulan sa lungsod sa New Bataan, Davao de Oro. Ito naman yung mga kasamahan ko na kasama doon sa tapos may mga gamit naman na na-recover yung ating pamahalaan na pwede magsasabi na si Chad ay kasama namin. Pero sa Facebook page sa Save Our Schools Network, gikondena niini ang kamatayon sa gitawag nila nga New Bataan 5. Gibarugan nila nga si Buok usa ka volunteer teacher ug doon na say posisyon ang iyang mga kaubanan nga namatay. Giakusahan sa miyembro sa SOS nga walay nahitabong engkwentro sa New Bataan ug gituyo pagpatay ang grupo nila ni Buok. Nanawagan karon si Brigadier General Oliver Makiling, ang commander sa 701st, sa mga kaubanan ni Monzon nga musurrender na lang ug dili na magpalingla sa ideolohiyang komunista. Kasamahan pa, kapatid pa na nanunod, maging aktibo araw-arawan o nasa front na malaki pa ang pagkakataon. I-touch natin, i-grab natin ang pagkakataon na ito na ever supportive ang ating presidente sa ating programa. Siya na nakapagsabi na sinasabi nila na mapapahit daw, supportive daw, pero walang nangyari sa kanya. We receive him with open arms. Naana karon sa kustodiya sa mga sundalo sila Monzon ug sama sa mga nag-surrender nga NPA, makadawat sa bug assistance sila Monzon gikan sa gobyerno, ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.